Unang Korinto Kapitulo 5. Gidungog na nga may imoralidad diha kaninyo ug hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang mga dili magtotoo wala magbuhat sa ingon. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang inaina. Unya nagpasigarbo hinuon kamo. Angay unta nga masubo kamo o papahawaon gikan sa inyong pundok ang nagkinabuhi niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu. Ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga mga butang. Sama ra nga ako uban kaninyo sa inyong panagtigom. Uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesus nga nakig-uban kanato. Itugyan kining tawhana kang Satanas aron laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik sa Ginoo. Dili maayo nga magpasigarbo kamo, nasayod kamo sa giingon. Ang gamay patubo makapatubo sa tibuok minasa. Isalikway ang daang patubo aron maputli gayud kamo. Unya mahisama kamo sa bag-ong minasa nga walay patubo, sama sa matuod ninyong kahimtang, kay si Kristo ang nating karnero sa kasaulugan sa pagsaylo, gihalad na. Busa himuon nato ang kasaulugan sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala ug sa kalawayan, kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli ug sa kamatuoran. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultihan ko kamo nga dili makikugoy-hugoy sa mga tao nga makihilawason. Ang gipasabot ko dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat sa malaway o sa mga hakog o sa mga malapason sa balaod o sa nagsimbag Dios-Dios, kay kinahanglan man gayud nga sa hingpit mugawas kamo sa kalibutan aron paglikay kanila. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makihugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason o hakog o nagsimba sa Dios-Dios, tigbutang-butang, palahubog o kawatan. Likay bisan ang pagpakigsalo sa maong tao. Hinuon